Yan, muli. Ha? Tagay po. Dili ng tagay. Birnis rin Sabado ang tagay. Kapit ka ng tao eh. AJ! Kauban mo? Sino kasama mo, Jay? Kuya Jepoy. Ah. Ako sog sila eh. Sila, AJ. Mga sakto dyan, point guard ta na. Narida ko pulis eh, kanya. Aha. Diyo. Sige dako. Narito, nagharang daw. Uplandakop daw. O ba? Sa scooter.